saking harian selangit ketung wai puni. Kena pulung nasi ginawa, kaya ketung mga bata in taon, sa mga dili katuliko, how many thousands of them die because they do not accept the truth that baptism is the rebirth of a person. Kung sa mga mata itong mga bata nila, dili makasulod sa langit. So it is so fortunate enough being Catholic because the Catholic Church teaches nga bunyagan ang bata. Nga nung nagtudlong simbahan na, kayong simbahan, dipuyan sa Espiritu Santo. Ug ang agda sa Espiritu Santo, mo'y sakto. Yeah. Kanang mga igsuon na to, with your respect to them, uban ang dakong pagtahod nila, muna nga, this is a point of meditation upon us. Yes, Brad? O, mga buntag, Brad, o sa pagminaw sa television. Kaya kung pumutan na, Brad, mao ni nga, si Kristo man kay nagpinag-ingnan, kaya na may textos Biblia nga iyang kresibuan, San Juan 14:6, o sa San Juan 3:4. Si Kristo raman kay kapanag-ingnan, ano man nga mga Katoliko, dili man mo, pabunyag, ganang madag ko na, anhamas gagmay. So, mara na akong pangutana, Brad, kaya ang uban naglibog mo niya, apil sa ko. You know, no? Nga, si Jesus, gibunyagan, dako naman, 30 anyos naman ang edad ni Jesus di ang gibunyagan. Nasa San Mateo 3:11-16, dako naman siyang gibunyagan. O niya, kung si Jesus panigingnan, sundanan, ganong nga, ang Katoliko aman mo sundanan na, na bata may bunyagas Katoliko, nga si Jesus isi panigingnan, dako naman gibunyagan. Ang atong tubag, timan eh, kakanto ba yung bunyag na nadawat ni Jesus? Bunyag to ni Juan Bautista. And it was not a sacrament. It was just an initiation, external rite of the ceremony of repentance. Ngayon si Jesus, wag maging maginang na na ito. Ningon mo ngayon si Juan, Maestro, ako yung ngayon yung bunyagan. Dili ikaw. Pero ningon si Jesus, pasagdi lang Juan, nga tumtumanon ang nasuwan. Pagpabunyag ni Jesus at ito, dili ito kay panigingnan. Kay, dili mo ito iyang bunyag, bunyag mo ito ni Juan Bautista. Ug nga ang bunyag ba ni Juan Bautista, mao ba'y giimponir sa Ginoo nga tumanon sa mga tao? Dili. Diha nga si Jesus nagtudlo ng bunyag, ang gibunyagan ni Juan Bautista, usban og bunyag sa bunyag ni Jesus. Nasa Biblia na. Buhat 19, versikulo 1 nga 25. Daghan ang mga tinunan ni Juan Bautista, gibunyagan ni Juan Bautista, pero pagkadungog nila nga doon ay bunyag ni Jesus, nagpabunyag sila pag-usap sa bunyag na ni Jesus. Kay ang bunyag ni Juan Bautista, dili sakramento. Usalan to ka seremonyas sa paghinulso. Mintras kang Kristo, nagahatag og grasya, nagahatag og kinabuhi sa Dios, ug nakapabag-o sa atong kahimtang, gikan sa pagkaanak sa tao, na ilibar ta, natuboy ta sa pagkaanak sa Dios. Ug ang bunyag ni Kristo, apilang bata. Kay ningon si Jesus, gawas ang tao magpabunyag, di makasuhod sa langit. Ug ay kuging nang ang bata, dili tao. Ug tungod sa sala, na panulundon gamit takod sa bata, nanas Biblia. Roma 5:12, ningon San Pablo, ang sala, pinaagi niya dan og iba, o pinaagi niya dan, niyabot, ug mikailap sa tanang tao. Tanang tao nakasa, apil ang bata. Kaya ang bata mamatay. Roma 5:12. O sa naa ang solusyon, bunyag. Okay? Yes, Bert? Ah, na akong pangunta na ba? Pananglitan sa akong kapagano, narbaho ko sa Saudi. Nya, nakita na akong gikasugat ang usa ka Dios nun nga Pilipino. Nakonverter ko, giwalihan ko niya, no? Pasabot ko sa iba, stanan ka, sa Ginoo, mga pulong sa Dios. Nakonverter ko, lami na magiging kayo. Nya, wa pa man kung gusto ko pabunyag, wa may magkabunyag na ako. Sige ka na hanin ko, sige kong wali. Sultig ko dito sa baga, sa gawa, sa among kampo, sa among trabahoan. Kaya dito talaga ko. Kaya dito, patyon man ka dito. O gusto, bago ang kag, lain tinuhaan nila. Dipatay ko, Brad. Kaluoy sa kong kag. Asa mo ko punta nga? Dipatay ko, dipinsag ko sa kong reliyon. Huwag pa makubunyag. Asa mo ko? Ang atong simbahan, nagingon nga, ang maong tao nagkadawat o very special kind of baptism. Ingan na o baptism of desire. Na ang mong tao ba, ka, kandidato na taas bunyag, pero ako pa mabunyag eh, namatay. O kanang tawa na
nakadawat na og special kay nga bunyag. Mo nang nganlan og bautismo de deseo, baptism of the desire. Og ang iyang sala tanan mapasaylo. Ina as Biblia, kun mamatay ka diha sa gugma ni Kristo, ang tanan imong kasalanan mapasaylo. Nasa 1 Pedro 4:8. Our love for God covers the multitudes of our sins. Ang atong gugmas Ginoo makapatabon sa daghan atong kasalanan. Sa to pa, mamartir ba ta? Out of love for God, bisag dili pa ka Kristiyanos, kandidato na ka, bituo ka ni Kristo, niya wa pa ka mabunyagi, namatay ka tungo sa imong pagkinabuhi, wa pa ka mabunyagi og sakramento nga bunyag. Yet, you are already baptized by a very special kind of baptism. O na ang ginganlan og baptismo sa Tinguho. Og ang iyang tanang sala, mapasayin. Og ang namatay, diya sa ngalan ni Kristo, nakaangkon sa pagkabalaan ni Kristo. Nasa Biblia, na 1 Corinto 6:11. Okay. Gusto pa lang yung pagkutana? Next one. Yes, Brad? Oh, itong mga iksyon. Ay mo pag... Yes, Brad, you are duly recognized. Our gentleman there. Come over, Brad. Itong paminaw ni mga nindot na pagkutana sa itong iksyon. Yes, Brad. Kadungol mga Brad Sogani na nga nag-isigot sa limbo, no? Ma-challenge ko atong imong ingon nga mistake mo yung Ginoo siyang word na ang dili mabunyag na di kayo magkasod sa langit. Okay. Pero naam sa tayo justisya ang Ginoo, di ba? Kaning at the end of the word, naabas Biblia, Brad Sok, kung ma-enlighten mo ni mo, kung unsa yung hitabo sa mga bata nga mabunyagi, pero namatay nga way actual sin, no? Forever ba na sila sa limbo nga di makakita sa Ginoo at the end of time and the world sa gisaad sa Diyos nga kuan maabot ang adlaw nga iyang distinguish na ang tanan, no? Ibutang sa tuo itong mga matarong niya itong mga salbahis at ito sa impyerno, no? So, naabas Biblia na. Naabas Biblia na ang dagkugsa at ito sa wala. O niya mga buutan ari sa tuo. Niya mga buutan nga ito sa langit ang magkasasala ngadto sa impyerno. Ang question ni Brad, mo nga, asa man ibutang niya ni Gayo na ang mga bata ang way bunyag? Ingon mo na Ginoo na sa Ezekiel 2:75, nga akong gipamulong, akong barugan. Ang akong isulti, akong tumanon. Yan ingon mo na Ginoo nga ang mga way bunyag, namatay ang way bunyag, di magkasuhod sa langit, itong mga bata. So, doon na ito ibutanganan. There must be a place for them. Yeah, we cannot question God's justice here. Because what is the merit of the very child who died without even expressing his belief and love for God? Namatay na bata, wa pa man nakapadayag siyang pagtuo, wa man nakapadayag siyang pahigugmas Ginoo, aron kwintahon sa Ginoo, aron na ihustisya diha nga to give what is due to him, to her. Pero namatay ka na bata. Kabisan nung nai natural faith, pero wa pa siya supernatural faith nga mao man ang ihatag sa bunyan. Muna nga, ang ato na lang yun nga shape kayo nini mo nga, we cannot traverse the internal forum of God. Kaya nang mga butanga kung usag yun ang ato nila, ultimately, Ginoo na lang yung magkatubagan na. Ang ato rin yung gibasihan ng naas Biblia. Ngayon mag Ginoo ang dili, ang wa mo bunyagi, di magkasuhod sa langit. Di alam mga tanang muslimas, katong usas mga tulisan, ganun nagkasuhod mo sa langit, na wa mo ito'y bunyag. Mawag yan po ng tubag na katong bunyag ni Dimas, dili ito bunyag nga sakramento nga naitubig. Mawag ito ang iyang tinguha, nga ang iyang pagtuo, ang iyang gugmas Ginoo, mawag nakatabon siyang kasalanan. Kaya nituo naman ito siya. Pero kining bata, God, di pa man na maka-express sa iyang pagigugma. Yan namatay nga way, wa mo bunyag eh. Muna nga, ang Ginoo, na prerogatives Ginoo nga, ang bisa on tanang bata mo ang bunyag, pero wa mo bunyag eh. Pero tingali lang yung pagkutahan na kunay babae nga nakuhaan, Kristiyanos ng bayana, namatay ang bata kay kikuhaan. Na doon ay basihan ng Ginoo. Kasi ang basihan ng Ginoo, pagtuos ginikanan. Kaya kung itong bata, natawa pag yung eksakto, pabunyagan gito sa inahan kay kining inahan na katoliko man. Kaya palitan na siya itong anak, mas gagmay pa mga bata, ibunyagan yun. Nanay precedence. Nga kung natawa po itong bata normally, pabunyagan gini yan. Pero kung ang inahan, Protestante,
wa may pagtuog bunyag sa bata. So ay basihan sa Ginoo sa pagtuo kay ka-apply sa inahan ngadto sa bata. Nga wa may pagtuo ang usa ka inahan sa bunyag para sa bata. Mo na nga diagya po ang favor sa daay pagtuo kay suwa. Okay. Sa pay pangutana Sister? Ha? Sister Mildred? Oh, yes, Brad. Brad, madalo sa microphone, Brad. Tara nga. Oh. Atong pabuto na itong isyo ngunit ay tingali importante sa mga pangutana. Atong paminaw. Brad, kanina, ang tao na walay bunyag, kanina tayo, dapok na siya, Brad, no, diba? Dapok na siya. Hindi man siya gusto pagpabunyag, kundi magpakuntisa, bukuntisa lang kung siya may mo. Namahilan niya siya niya. So, wala, lang ko na karong panalitan ko. Ang bunyag tao, huwag ngayon kay bunyag. Inabot siya 12, 20, 20, 25. No, ang pangita na rin, hindi siya gusto mo pabunyag. Pabunyag ko, tapos naman, kay kuntisa lang pari may mo. Sila ay dako ng tao, ngaway bunyag, mudit sula siya kumpisal. Ngaway bunyag, di mo na mahimo kay ang bunyag mo man, mo man ang yawis na ng mga sakramento. Dili ka makasal, di ka kakalawat, di ka makonfirmahan, wa kay bunyag. Wala nga, ang labing may buhaton na doon na mo mga makidako naman, kinanglan nga mo undergo siya, mo sumitir siya pagpadoktrina. Nga matunduan kayo siya, kumplitos pagtulunan sa Ginoo. Niya kumbinsido siya, bunyagan siya. Di na siya kinahanglan magkumpisal. Kaya igumagbunyag, tanan niya ang sala. Ang salang panulundon, sala na aktual yung nahimo, mortal nga sala, gagmay nga sala, na limpyo, nakuha ang pinagis bunyag. Mahimong mudit sosyag kalawan, without confession. Kung ka na dako na, oh, muna ang atong tubag. Pandili kay mudit sosyag kumpisal, huay bunyag. Okay, please, Brad. Ngayon, Brad, palihog. This is one of the last question. Kanang mga pagano, nga wag jud ka dungog Dios, wala ka wala. Asa man lang punta ng nila, Brad, no? Ay mag-cover nila, anak. Huwag na pag ako mga tanong, Brad. Ako binunyagan. Nga, kanang ingon nga Magisterium of the Church, di ito, anak. Binunyagan dito ako, malangit mo ko ba? Okay ba na, Brad? Kanyang mga pagano, namang ko na sa Tito 2:11. Ingon si San Pablo nga ang gracias kaluwasan. Gibuo-buos Ginoos tanang mga tao. Wa man mayong Ginoo nga gracias kaluwasan nara sa pundok ni Kristiyano. Mana with all the mysteries of God's love and power, He can by all His means to pour on the chances of salvation to the pagans. No, kanang mga pagano lugar, ang Ginoo sa iyang pagkadili, matukib siyang gahom, kaalam, gugma. Mangita siya paake, nga maluwas na sila. Og naa sa Batikanto, naa sa Decree on Ecumenism, one of the decrees sa Vatikano II. Naingon ng Santo Papa, nga katong tuwa sa gawas, wa pa masulod sa simbahan ng Katoliko. Pero sinsiro ba? Nga dili sila mapakasa sa ilang pagkawa mahibaw sa atong Ginoong Hesus, wa sila, dili sila mapakasa sa pagkawa mahibaw sa Ebanghilyo o sa simbahan. Unya kanang mga tuhan na mituog Diyos. Unya naninguha pagtuman sa diktar sa ilang konsensya. Ngayon ang simbahan nga, Ginoo, mupabuhagay sa ilang gracias kaluwasan nila. Muna ang pagtulong ng simbahan. Pero ang diferensya, huwag makaibawa na ta. Iwalihan na ta panglita. Niya di ta matuo. Uy, kuyaw, naman sa San Marcos 16, versikulo 15, 16. Yung Ginoo, nakantong nakadungog na. Pero wa mo tuo, wa mo pabunyag, hukman sa silo. Nasa San Juan 3:16, ningon sa Ginoo, na kadtong mituo ni Kristo, pagaluwason. Pero kadtong dili mo tuo ni Kristo, magauban ang kaligut-gut kaniya. Muna nga, obligado gyud ang mga pagano, pagdawat, pagtuo, diha nga iwalay na ang ngalan ni Kristo. Kay makundinar mo sila o nila nawaton. So muna ang atong ikatubag, may tungos mga pagano. Na ang sinangata nila, Ginoo ra. Pero ang ilang mga bata, ang way bunyag, mao gyapon ang mahitabo. Parehas mga Kristiyano, ang mga bata nila dili pabunyagan. Kaya ang bunyag, mo'y magkapahimo na itong anak sa Diyos
mahimutang sakop sa lawas nga mistiko ni Kristo ang iglesia.